ang 1TV News Channel. Motod ka ninyo sa nagpungasi ng mga balita sa 1TV Patrol. 1TV Patrol. Dinhi, inyong masayra ng mga panghitabo sa atong palibot o kasikbit ng mga lungsod o probinsya si Misamis Occidental. 1TV Patrol. Kikini ang 1TV Patrol. 1TV Patrol. 1TV Patrol. Ug karon ania na ang inyong alagad 1TV Patrol 1TV Patrol 1TV Patrol. Higala, kumusta? Ako si Adoni Desina, ang mga tudusad kaninyo sa mga balita sa 1TV Patrol. Una, saluhan sa atong mga balita. Pag-takeover ni Kapitan Sheila Agunoy sa Barangay Hall, nahimong tensyonado. Pagluto sa administrasyon, gibasol ni Kapitan Sheila Agunoy sa iyang pagkaparohinog. Attorney Tapayan Bibarog nga Y. Bikil ang bagong suspension order ni Kapitan Agunoy. Issue sa pagpanglutos, Y. Basihan matod pa ni Attorney Mars Tapayan. Mayor Michael Gutierrez gihatod na sa katapusang pahulayanan. Senador Meg Suberi mitambong sa paglubong ni Mayor Michael Gutierrez. Katukuran sa Suman House sa Clarín og Suman Festival 2022 gisaulog. Tribong subanin sa Clarín gipahinungdan sa kasaulugan karong tuiga. Mayor Loring Roa miawhag sa mga Clarínhon nga suportahan ang Team Asenso. Pinakaunang sunog sa 2022 sa dakbayan sa Uzamis nahitabo sa Fort Road. Korente usa sa mga anggulo nga gitutukan sa BFP Uzamis sa sunog sa NWST. Mga OC0 panahon sa sunog padayong gikaproblemahan sa mga responder. Police report. Sa police report, Police Regional Office 10 nakatala og 5 ka insidente sa pagsugat sa bag-ong tuig. This portion is brought to you by Gloria Bazar Uzamis. Mga Uzamis noon, aniya nagkaroon sa atong dakbayan ang labing bag-o o hamugaway nga imong mapalitan sa imong mga appliances, laptop, mga nag-unang gadgets o mga nindot nga mga furniture. Ang Gloria Bazaar Bernard Avenue Branch. Gloria Bazaar Bernard Avenue Branch. Sa first floor, imong makita ang mga appliances nga barato apan pulido o di kalidad. Mapalit ang mga refrigerators, washing machines, gas range, mga aircons o mga kitchen accessories. Mapalit usab nimo ang maanindot ng mga LCD o LED TVs sama sa Sony, Panasonic, Divant, Samsung, Sharp, Hisense, Panasonic ug uban pa. Sa second floor sa Gloria Bazaar Bernard, makita nimo ang mga nagunang mga furniture items nga swak sa imong budget. Ana ang mga furnitures sama sa sala sets, dining tables, cabinets, aparador, beds, computer tables, office tables ug daghanan pang uban. Plus, aduna pa sila mga nagunang laptops nga durable ug bagay sa imong panginahanglanon sama sa Asus, HP, Acer, Lenovo ug daghanan pang mga brands. Aduna usab sila mga nagunang mga cellphones sama sa iPhones, Samsung, Oppo, Vivo, Huawei cellphone, Realme ug uban pa. Aduna usab sila mga computers and computer accessories alang kanimo. Kining tanan, mamahimong mapalit pinaagi sa cash o baka sa easy installment plans upon approved application. Ug dili lang kay kana, aduna usab sila humugaway nga parking area at bang silang building luyo sa Jollibee drive-thru. Gloria Bazaar Don Anselmo Bernard Avenue Branch, the newest and the most convenient store in Ozama City, opening hours from Monday to Saturday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. alang sa dugang kasayuran. Pakikita ilang ang ilang store manager nga si Ms. Genevieve Digamo. Matawag sa mobile number 0930-255-3231 ug adunay landline number area code 088, telephone number 521-7961. Hashtag Gloria Bazaar Bernard. Hashtag easify your life. Sa Gloria, way sama. Basta Gloria Bazaar, sikat ka! Bisitahi usab ang Gloria Bazaar Rizal Avenue Branch, Ozama City. 1TV Patrol. O garon sa detalye sa atong mga balita sa 1TV Patrol. Pag-takeover ni Kapitan Sheila Agunoy sa Barangay Hall, nahimong tensyonado. Nahimong tensyonado ang pagbalik og duty ni Kapitan Sheila Marie Parohinog Agunoy sa Barangay Hall sa Banyadero ni atong Enero 3, Lunes. Gihimo ni Kapitan Sheila Marie Parohinog Agunoy ang pagbalik sa opisina kinihuman matapos ang usa ka bulan nga preventive suspension order sa buhatan sa mayor.
Apan wala magtuo si Kapitan Agunoy nga epektibo na usab diay ang bagong suspension order nga gi-issue sa konseho ni atong Disyembre 28. Ang pagbalik sa opisina ni Kapitan Agunoy mausab ang pag-serve sa suspension order pinaagi sa Secretariat sa konseho kauban sa kapulisan. Sa bagong suspension order, nagmando dito nga biyaan na usab sa kapitan ang barangay hall. Gumikan kay epektibo na usab ang bagong suspension sa konseho nga mulungtad og unom ka bulan. Apan na ang nasangpit nga order, wala hatagi og bili ni Kapitan Agunoy sa katarungan nga kulang og gahom ang maong kamanduan o gikinahanglan nila ang order gikan sa mayor. Sa ikaduhang pagbalik sa Secretariat, bukas nga gibiyaan ni Kapitan Sheila Marie Agunoy human kini mi-file og leave of absence apan wala kini mikuyog sa kapulisan alang unta sa gamayng interrogasyon. Na shock ko nga ni anhi si Attorney Ronnie Tapayan sa Secretary sa City Council kauban sa mga BNP kay damputon daw ko nila. So, aron masayod mo katawhan sa Uzamis, wala ko'y illegal, wala ko'y violation nga gibuhat. Gumikan, wala ko'y na-receive nga gikan sa Chief Executive, gikan ni Mayor Ando, nga recommending approval nga isuspended ko within 6 months. So, mauto ang akong gihulat. So, kalit kaayo nga ilaha kong damputon. It's my right nga di ko muuban, katungod na ako, gumikan, wala'y due process. Ana lang kasayon, dakpon ang tao, wala gagig due process, sag wala ko'y violation. So, sakit kaayo sa miss nun. Sakit kayo ilang gibuhat. Gani, kaning kasuha, naana ni sa korte, katong pag-raid sa balay. So, ila kong gi-preventive, one month. So, nahuman na ang 1 month, iligyan ang penalty sila, og 6 months. Giunsa nila pag-purug, nga ila kong gi-desisyonan, nga ako tong mga armas. Gumikan sa ilang pag-serve sa suspension sa balay, sa search warrant, wala gay ko mismo sa balay. Sa ilahang decision na mata prohibita daw ko, which is dili tinuod kay wala ko mismo in person nakuhaan og pusil. One TV Patrol. Paglutos sa administrasyon, gibasol ni Kapitan Sheila Agunoy sa iyang pagkaparuhinog. Dako ang pagtuo ni Kapitan Sheila Marie Agunoy nga ang iyang pagkaparuhinog mao hinungdan nga siya giluto sa administrasyon. Dako ang iyang katingala kung nganong ingon niini ang pagtratar kaniya sa administrasyon nga sa miaging eleksyon lunod patay man ang iyang pagsuporta sa Asenso Uzamis team. Iyang giangkon nga usa siya kaparuhinog sa iyang pagkadalaga apan wala kini nagpasabot na kung unsa ang mga buhat kanhi sa mga paruhinog, mauusab siya. Kung paruhinog ang basihan sa pagkadautan, nganong si Mayor Samuel Paruhinog sa lungsod sa Tudela, wala man lisod-lisura. Alang kang Kapitan Sheila Marie Agunoy, usa ka paglapas tawhanong katungod ang gibuhat sa administrasyon kaniya. Dili gyud maayo, sakit kaayo nako. Ang akong posisyon, gipili sa mga katawhan. Dili pinalit ang akong posisyon. Sakit kay pamalandungon. Gihaguan ako. I am almost 8 years as a public servant. Karon ako nakatagamtam. Grabe. Grabe. Gilutos kog ayo. Grabe nakita sa taga-Banyadero. Kung unsa na, giunsa na ko pagdala. Grabe na gyud ang ilang pagdaog-daog. Gumikan, usay rason paruhinog ko. Sala day na ako, nga naparuhinog ko. Nga naman na si Mayor Samuel sa today, asinakabas, Tudela. Paruhinog man na siya. Sala pa ba ni Mayor Samuel? Naaman na nila. Sala ni Mayor Samuel nga naparuhinog siya. Kay ang ilang judgment, paruhinog ko. So, dili na to larason ng paruhinog. Nasayod ang katawhan, labi na gyud din sa Banyadero. Never ko na-involve sa illegal activities, tanan. Maong nagpabilin ko. Gani sa pag-anhin ni Espinido. Grabe ang validate nako. Grabe ang pagbutang-butang sa ako. Nabot pa sa Malacanang i-appeal ko sa drug list. Gibalidate ko ginsakto. Never ko. Wala po ko nilayas. Kaya ako mismo, dili ko guilty sa akong kaugalingon. Wala ko illegal activities. Kalit na lang kayo nga ila kong giparade. Wala gay ko na rin ni Espinido. Gumikan. Nakita biya ninyo. Gihurutan ng Espinido ang mga dautan sa Uzamis. One TV Patrol. Attorney Tapayan ni Barog nga way bikil ang bagong suspension order ni Kapitan Agunoy. Gipaklaro ni Majority Floor Leader Attorney Mars Tapayan nga nakasunod sa legal nga proseso
ang pag-issue og bag-ong suspension order batok ang Kapitan Sheila Marie Agunoy sa Barangay Banyadero. Ang pagpahamtang og suspension order batok sa nasangpit nga kapitan nakasunod matod pa kini sa balaod sa Local Government Code. Ang ilang gipangita nga final order sa mayor lahi matod pa sa suspension order nga gidesisyonan sa konseho. Ang konseho wala gatumo-tumo og imbestigar batok sa kapitan o kini base gayod sa ebidensya nga nakuha o sa naniadto ang nagpositibong search operation sa panimalay niini kundiin nakuha ang duha ka matang sa mga armas nga walay o wala gipakitang o way gipakitang dokumento nga nagtugot sa paghupot sa baong hinagiban. Midasig usab si Attorney Mars Tapayan sa kampo ni Kapitan Agunoy nga kung adunay nakita nga dili makiangayong desisyon sa konseho, bukas kini nga moapilar sa sangguniang panaluigan o bakaha dito sa buatan sa presidente sa nasud. Okay. Ang konseho mo ay magbuot. Dili mayor. Ang konseho mo ay decide. Ang konseho sa mo ay mo implementar sa desisyon. Klaro kay sa Section 61, 67 o 68 sa Local Government Code nga way labot ang mayor. Ang konseho mo ay gahom sa pag implementar sa desisyon sa konseho. Okay. Lalo sa Local Government Code, kung unsay gahom sa konseho, disciplinary authority. Oh. Ang mayor wala na nga authority. Mm. O mga ganyan, ang kaso karon nga gipasaka, bato sa mga kapitan dito, napasaka sa konseho, dili sa mayor, sa konseho. E kung ang mayor pa na gahom, sa mayor ipasaka. So mayor mag-committee. Para i-hearin siya, o, ang mayor reset, pero di mo naman. Ang balao na ingon nga ang gahom sa pagsiplina sa mga elected barangay opisyal sama sa kapitan, kagawat na ang gawin sa konseho ng disciplinary authority sa konseho wala dili sa mayor. Ang mayor dun lang supervisory authority overall barangay elected officials. Sumunang klaro. Ugaling nakita ninyo nga ang among desisyon sa konseho dili justo, dili legal, na ay di maong ginahimo. You have always a relief. Makapilar mo sa tas, kailangan may gihatag ang balaod nga imong remedy. Apilar ka sa taas. Sa unang panaligan, kung ang siyang pinagay mo dinayas imong apil, pwede ka apilar sa presidente, Pilipinas. One TV Patrol. Issue sa pagpanglutos, why basihan matod pa ni Attorney Mars Tapayan. Gipaklaro ni Majority Floor Leader Mars Tapayan nga walay nahitabong pagpangluto sa kampo o mismo ni Kapitan Sheila Marie Agunoy. Nagkanayon si Konsehal Mars Tapayan nga ang suspension order nga gipahamtang karon sa konseho ni Kapitan Sheila Marie Agunoy base kini sa mga ebidensya nga nakuha sa posisyon o sa palibot nini atol sa gihimo nga search operation sa kapulisan. Sukwahi sa gipadayag ni Kapitan Sheila Marie Agunoy nga usa ka hinimo ang ebidensya apan sumala pa mipailalom gayud og proseso ang gihimo nga operasyon sa kapulisan ug wala ni hitabong pagtanom og ebidensya. Katungod ni Kapitan Agunoy nga ilimod ang akusasyon apan kinahanglan nga mohimo og aksyon ang akusado pinaagi sa pagsubmitar og mga dokumento aron maabswelto kini sa kaso sa korte. Kung kini mapamatud-an sa kapitan nga legal ang iyang paghupot sa maong mga armas, dili usab ang makuli ang konseho nga wad-an o gahom ang suspension order o makabalik kini sa pagpangalagad isip kapitan sa Barangay Banyadero. Iya po ng diskarte, Sir Boy. Okay. Kala yung paagi yung mag-imong piskon, dili ang ngayon. Kaya sila yung piskon nga ikaw ramantan tumas sa palaod. Yung sila dagdaog, wala man raro ka. Ipatubag man sa kaso, itagaan pag time opisyonidad nga mupailag pusing paper o address evidence, wala mamahatag. Kaya ang kaso kipail agis siya sa 5 kagawad, katong pagkupot niya o mga armas ni Pigo, ang license siya. Sa kami mga pagkado, kaya is a mala puhibita. Puhibited ba nga regulation sa palaod ba? Espesyalo. Nga, kung naka na nabalit ka, nabalit yung regulation. Muna, legal physician appearance. So, karon ka nakita sa atong bulsa na ay nga firearms nga o lisensya, nabali ang bunya prop
instead ang prosecution ang mo-prove nga guilty ka, na i-board the proof, na bali bagay. Ang imong buhaton na karon, ikaw na i-prove nga nakalisensya. Okay, nakita lamang sa kumpersan na may legal na search warrant, isa sa judge, nag-search, presume legal, kay na may mga pamaagi nga sa balaod nga gituman sa kapulisan. Na ating mga witness sa media, na witness nga mga barangay officials sa search, sa wala pa musulot ng polis, yung kapagpadaan sa mga yung kaoban nga, wala ba nila mga kontrabando nga illegal. Sulod, kay basing mag-plenty ko ibigin sa sulod. So, masulod, na nakita ng mga armas, na ipunta ng lisensya, wala. So, muna, nanay, sa laod na mo. One TV Patrol. Dugang pa sa hanay sa atong mga balita sa One TV Patrol human lang sa mga Buluanong pahinumdum. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol.